Yan na? Nay, nakabutan niya record. So, naka-record na na. Muna na akong duha ka anak. Gusto kong maghatag sila message. Gusto nyo nga lang ani. Ikaw, Che, kaya ikaw man ang magulang. Kinahalan bantayan ni mo, galagaan ni mo manghod. Ay, nako. Ikaw sa Smurf. Smurfy. Gusto na ako nga mag-awayon ka sa uban, magpalabanin ka sa mong kuya. Oo. Gugutom na. Dali ako sa silang posisyon. Pakakon ka na mong video ron. Tagamdan ka. Mauni ang akong mga anak. Duha ka bukamba. Ay! Diyos ko, makabuang. Sige na. Natingala po siya. Ay!